Habal-habal balita. Nag-inusarang balitang Bisaya, walay lipod-lipod ang tanan para sa paglingaw sa mga katawan. Labi na giyud sa atong mga igsuon nga nagtrabaho sa gawas o sulod sa nasod. Ang programang magtukig sa bisan unsa nga mga nahitabo sulod o gawas sa nasod. Ang programang Og Masayop Ka o Kira Habal-habal Balita. Mayong adlaw kalibutan, mayong adlaw H2X fans. Anano sab kita sa atong tulumanon, habal-habal balita. Eksklusibo lang kini ninyo mapamingaw ug makita dinhi sa Habal-habal Entertainment. Are you ready? Okay, mahigalaw. Og maayong adlaw kalibutan. Og maayong adlaw usab sa atong mga H2X fans, no? All over the world. Og Siaga Gomez pa. Mahigala. Nibalik na usab kita sa ato ang tulumanon ng ato ang habal-habal balita. February karon mahigala, no? So dool na ang adlaw sa kasing-kasing mahigala. So katong naay mga uyab din ha. Dalan na ninyo sa or magplano mo mahigala, no? Asa ninyo dalon ninyo ang mga sweethearts. Syempre ayaw kalimti mahigala pag mata kinahanglan ang bulak ana-ana, no? Daghang reservation sa mga hotel, og sa mga restaurant, og ang uban sab nga dili moadto sa restaurant, daghan usab nga kadtuan, no, para isaulog ang adlaw sa kasing-kasing mahigala. Okay, medyo nawala ta sa kahanginan mahigala. Daghan tang giatinan nga mga aktibidades mahigala, no. Usa na ni ana mahigala, ayaw mo kawala din ha. Kaya ang atuan ang ipakita kaninyo unya ang naghimo na puglain nga sport ang Chicago Dirt Riders, among gitawag kani mahigala og CDR Airsoft Shooters, no? Pistola mahigala. Gas siya or CO2 ang bala, no? So nag-enjoy kay mahigala. Ang amo tang mga plano ado ni Aga Gomez, ni Lake Ikaw, kay naa ako'y sa apartment, wala tay trabaho, or sa trabaho usahay watay lingaw, na ako'y spring loaded nga katong kuan ra kaning pusil, no, way lingaw, shoot ra nga na until na nagka-istorya mi ni Aga Gomez, istorya mi siya asa may maayo og magkuanta, maghimo ta ani para competition. Kung wala na problema competition, kinahanglan magsugod ta sa spring lang. Spring kada pusil mo kakap, pusil kak inana kay usapod barato ra siya dayon, daghan maka-afford, then dali ra pud nimo isiguro i-organize kay daghang mo appeal tungod kay barato lang. Handon nga unsa man pagkaunsa nga si Aga Gomez iya manggibutang dito sa account sa Chicago Dirt Riders, butangan ng pictures dito, mga pusil, mga unsa-unsa to dito. Ang nakabutang dito ay dili man spring, kundi gas operated nga pusil. Ingko nga ano man ang imo man gibutang diha, ingko og maghimo man galing ta og competition, kinahanglan mamili ta, it's either spring loaded og spring gamito na to nga pusil or katong gas. Hantod nga naka-decide mi nga gas na lang. Kaloy sa Diyos, nakagasto dayon within 2 days og $500. Kaya syempre mo palit kag pusil, palit kag holster, mo palit kag belt, mo palit kag ingko tanawa ra gud. Imbis $50 ra unta to atong gasto, makahimo na din ta o competition. Karon nagadako na noon. Pero ingko nga og magsugod na galing ta og kaning gas operated nga mga pistola, mga ganing uban dili na ganahan aning spring kay kapoy pa nang pagbuto nimo kak na buto kak. So nga mo ato dula-dula lang unta, pero karon mahigala nahimo na gyud ning tininuod na gyud. So ang uban
amo atong gi-upload ayon hantod ang uban na inganyo ipakita na mo himo mig mga graphics sinana teaser bali hantod nga nainggan yung uban dayon himo na mo ang first Chicago Dirt Riders airsoft no shooters nga first practical shooting competition kaniadtong Sabado no February 4. So mga igala ayaw mo kawala dagay ipakita kanamo kaninyo ang video no ang kinatibuk-an nga video mahigala pero ayaw mo kawala kay bigatin kaya mo ang kuan ang amo ang guest si General Alexander Yano o ang iya ang mga kauban no ayaw mo kawala da kay pakita na kay mo report si Aga Gomez kay dito no dayon siya mo paila-ila sa itong mga participant nga uban no. Okay, ayaw mo kawala diha para makita ninyo. Okay, may gala masulubon kayo ta tungod sa dako nga trahedya no nga na igo diha sa Pilipinas labi na gyud diha sa region 6 ug 7 no ang magnitude 6.9 atong pagsugod aduna dayon bata nga namatay estudyante nga na tambakan taon sa parel no. So inaot usab kaning usahay kita like for example sa typhoon no bagyo lahat kanang tanan nga mga Filipino kabalo nag unsay resulta og naay bagyo no. Pero tungod sa siguro dili nila biyaan ang ilang balay, dili nila mabiyaan nila ang business. So magpaabot na lang og maabot ang bagyo. May paghuman magpa-rescue. Di ba? So og naay mga matay, naay mga unsa pa na diha ang gobyerno na dayon pasanginlan, di ba? So ang gobyerno mahigala dili makasugakod jud og rescue tanan. So naana sa mga tao, sa mga pamilya nga aduna nay evacuation plan, no? Kay dili kayo dili ta ingon nga bag-o ta sa kalamidad mahigala, dili ingon nga bag-o ta sa typhoon, no? Nga kada tuig aduna tay typhoon, 24 o 23 ka typhoon mosulod sa usa ka tuig, ha? So syaro anag wala pa ta kabalo. So ug naay baha, murag baliwala lang nato, ug naay mamatay. Perte. No? So adunay as of kuan ni siya February 8, 2012 kabalo ko nga ni saka pa ni siya pero kaning adlaw sa gihulngan mahigala adunay namatay nga 13 kabog sa Himalalod adunay upat sa Tayasan na adunay tulo sa Lalabertad na ay tulo sab sa Bindoy ay usa sa Bais na usa sa Ayungon aduna sa usa ang Ayungon mahigala ang ilang bridges dito nga tumba murag tulo ka bridges dito no. So naglisod ang mga supply para sa mga evacuees no nga ipadala dito tungod sa dalan. Nakita ko sa mga pictures mahigala i-upload man uban sa YouTube, i-upload uban sa kuan kining uban nga sites sa news inana no. Nakita nimo tong mga kuan tundalan bitaw nga nabuak. So ang ingon pag yun nila mga higala aron nimo mahibaw-an kung naa ka duol sa fault o wala kung paglino galing ang imong gitundugan o ang iya galing lihog upward then sideways kana duol ka sa fault. It's either duol ka or naa na ka sa baba mismo. O pag lino galing, shake lang siya sideways ra inana. So meaning medyo layo-layo ka or layo ka sa fault mahigala. So sa ila sa Feebox nahibaw-an nila mahigala nga katong ni erap nga fault kwanto mo to gitingawag nila blind fault. So wala pa to sukad nga mulihok kadto pa nga higayon nga nakit-an nila nilihok nga wala to nila mamapa. So karon ila pang studyhan no para mapa og maapil sa ila ang listahan to mahigala. Okay no sa Negros Oriental no sa tanan-tanan na ay patay nga
28 or karon murag naa na sa 30 kapin mahigala no nasamdan adunay 92 nawala or nangawala ang mga estudyante adunay 21 na 29 ang source ani mga hila sa RDRRMC no ang National Disaster Risk Reduction Management Council. Okay. Grabe ito mga higala kay 6.9 medyo kusog-kusog jud dito sa dito sa Dipolog City. Nakabaton lang sila og 4 o 5 no intensity magnitude 4 5. So medyo na taranta po itong mga tao dito tungod kay ang Dipolog may gala duol sa dagat no duol sa dagat. So pahimang no itong uban naagaling linog kabalo na mag-asay taas-taas kaya taga Dipolog no saka lang mo dito sa Gulayon padulong dito sa Tulangko ayaw mo paduol po sa Bakilid no kay basin niya og mo mahugno madisgrasya na no og samot adto mo sa taas nga patag no nga kabalo mo nga stable ang yuta. Okay, og mahibaw-an ninyo nainilinog bitaw unyag naa mo diha natol diha sa daplin sa dagat ang instead na high tide siya unya ni kalit lang kahubas ni nawala ng tubig nya layo ang tubig ang boat pasabot ana mahigala adunay dakong balod dito sa laod no nga nagpadulong. So gitagaan na lang mo og pipila ka minuto nga mo evacuate para maluwas no. Mao na ikuan og makita ninyo ang balod bitaw sa layo pa. Kaya ang balod makita mo puti man na siya. Ay uban ng ordinary nga balod mo makita kung ano na siya kaning nga putol-putol nga puti. Pero makita galing nimo straight kayo nga puti kana tsunami na daga na lang no daga na lang. Dayon mahigala So ang naigo sa maong linog mahigala ang intensity 7 ang Dumaguete City kani siya duol usab nis dagat. Ang intensity 6 ang La Carlota City La Castanela Castellana Negros Occidental. Ang intensity 5 ang Rua City Dao sa Ibisan Capiz. Bilaan ni kang James Andrada kauban na mo sa CDR no sa Chicago Riders sa Ibisan Capiz. Last year may gala nagpasiugdan ni siya dito og Invitational Motocross Series no. Intensity 5 mao gyapon ang Iloilo City. Ang intensity 4 ang San Jose de Buena Vista, Pandan Antique, Ayungon Negros Oriental, Kalibo Aklan no, Sagay Negros Occidental o ang Dipolog City no. Ang intensity 3 mahigala dito kanina batian sa Butuan City, Agusan del Norte, Legazpi City, Albay no, Legazpi City sa Albay, Carmen diha sa Cagayan de Oro mahigala no. So katong mga adlaw hindi hatag og ang PBOX mga higala og level number 2. Ang meaning sa level number 2 mga higala og aduna manggaling tsunami dili kani mutaas sa 1 meter nga tubig no. Pero pag abot na sa daplin magkadako siya. Mula pa siya gamay. Pero dili na siya bot pasabot nga pag level number 2 dako kayo nga tsunami. Ang dako nga tsunami mahigala ang level number 3 no. Kay ang tsunami level nila naray tulo ka level 1 2 3. So og ang kaning uban bitang walay mahimo mag-text nga adunay tsunami na yan na. Og mahimo og naay radyo ninyo og makita mo sa TV no adto mo mutuo kay ayaw mo pa tutuan ng mga taong walay laing mahimo no. May lang sila mo'y mapandol na maigo ilang ipon simento aron mapangag ang ilang ka-text og binuang bitaw nga daghang mga tao nga mataranta taon no. Usaba ayaw mo og tuo no adto mo maminaw or makisusi sa mga legitimate nga mga agency no. Okay. Ang giingon nila
ang aftershock ko ng mga gala, mulungtad ko no og mga usa pipila ka mga semana, no. Aduna na ay mga usa ka libo kapi na siguro ang aftershocks. Mo tong uban nga wala pa kay naliki, nangaliki na lang ang mabalay nga medyo dili kasugakod sa ingin aning kakusog sa lingog natumba na para si aftershock pa nimo na nasamot na gyud no og tumba, no. Before nga mo balik sa maong balay establishment ninyo, kinahanglan nga ipatan-aw sa ninyo kung safety ba nga mo balik sa inyo ang mga tagsa-tagsa ka panimalay, no. Og usab mga higala. Og sa Dipolog wala ta kabalo og unsay laang preparasyon usab sa simbako, no. Palayo kung adunay inana nga trahedya kay ang Dipolog medyo patag-patag man. So dito sa kabalo unsa ang government nga yuta sa Dipolog nga pwede na to nga kanabang pila ka hektarya hawanan na siya in case of emergency diha na mo tapok ang mga tao ang mo evacuate para dali ra ang paghatag sa maong mga donation, no, or kanang mga pagkaon nga ihatag sa mga evacuees, no. So I hope nga aduna sila yung mga plano ni ana mahigala kay katong mga panahon sa linog karon nagka-daiya ang mga tao og lakaw, no. Kada iya kay wala sila na nadunggan nga gikan siguro sa gobyerno og unsay ang ay buhaton pod, no. So I hope aduna sila yung mga plan, no, kay wala ta kabalo mahigala sila pa nga ang Pilipinas anaa na sa maturity nga panahon nga posible na nga adunay dako nga linog, no, tungod sa istorya sa Phivolcs nga every 200 years adunay dako nga linog nga mo abot niya sa Pilipinas tungod kay 200 years na gikan atong dako kay nga linog. So wala kabalo, no, kaning mga ginagmay nga linog pero kaning 6.9 dili ni ginagmay, no, mao ni sugo sa dako. I hope nga dili raon ta, no, pero wala may nakahibalo, wala po'y makatagna kung kanus moabot ang maong linog. So kinahanglan ang tanan aduna gay kaning plan, no, para og mag-abot na mga katalagman at least layo ta sa naimamatyan or layo nga daghan nga masakitan, no, mawad-an sa mga kinabuhi. So og adunay plano adunay plan, so katong mo mga tao nga posible nga maluwas, no. So og sa in English pa, be wise, no. Okay, unsa pa may lain dani? Okay, yan na. Okay, alright. Okay, may gala to ipakita kaninyo ang video, no, sa amo ang first Chicago Dirt Riders Airsoft, no. Grupo ni sa Chicago Dirt Riders naghimo na sab kami og lain nga sports nga sa winter, kay sa summer na mo ang motocross man, sa winter wala kay mi mahimo, no. Gawas lang og adunay snow ang uban pwede mi mag kining snowboarding. And dayon karon kani maayo ni kay aduna sab mi Chicago Dirt Riders I mean among gitawag nga CDR Commando ang paintball, pero mahimo ra po namo na sa summertime. So mao ning kaning pistol shooting competition namo mo pinaka una namong gihimo karon among gisulayan kaloy sa Dios successful kaayo, no. So ayo mugha wala diha kay ipakita kanamo kaninyo ang video o usab ang interview ni Aga Gomez sa atong mga participants. Labi na gyud sa ato ang guest may gala si General Alexander Yano og ang iya ang mga kauban, no. Aduna sab say anak dito kauban, no. Okay, introduce nato ning mga participants may gala ang DYC, no, kung Dipolog Youth Club Chicago chapter ni Mahigalang team na ang ilaang presidente si Alvin Ang
ug si Rim Shinis RL team mao kini ang team ni Aga Gomez ug ang iyang pamilya. Wilson and Wilson team kauban nila ni Billy Bailoses, Surilia Magbanwa Sanoy, Magbanwa ba to? Sanoy, o si Jomar Sanoy, o ang CDR Airsoft Shooters, no? Chicago Bike Enthusiast, si Marvin Go, ang security team, ako may security team nito, no? O ang uban nga partisipante, no? Daghang kayong salamat sa inyo ang pagtambong, no? Unya kaning among competition mahigala every month kay series man every month naman paghimuon antod sa November dayon pag December mao na dayon ang amo ang grand final or ang amo ang championship award. Apil na diha ang amo ang motocross series nga championship pod award sa Chicago Dirt Riders. Okay mahigala. Tanawan ninyo ang amo ang invitational, no? First CDR Airsoft Shooters Competition, no? So I hope na mag-enjoy mo. And welcome to first invitational pistol competition sa CDR, no? Ang bagong Aga Gomez mga kaigsunan is back in town. Karon sa atong tournament ubay-ubay ang ato ang mga bisita, no? Natay bisita gikan sa DYC Group, gikan sa Filipino Mountain Bike Group diri sa Chicago. Naapod tay special nga bisita gikan sa Washington o gikan sa Pilipinas. Kini walay lain kundi ang atong Chief of Staff diha sa Pilipinas, General Yano mga kaigsunan. Laos sa tari sa unahan kay naapa sila. This is Marvin, no? Ang ato ang representative sa mountain bike group. You're from Chicago. Originally from which part of the Philippines? Aurora Province. Aurora. Go Baler. Baler. Go Baler. Baler. And here we have some friends from Washington and Philippines. And so this is Julius. Julius. Hi. Luciano. Say hi to your fans from Jamaica and Caribbean. Julius. Hello. Atong bisita from From Manila. Manila. So you're gonna join us today? No, we'll just observe. Because Observe and I feel join. sleepy. But thanks for the shirt. Okay. Shirt. Okay, and here's Carlo. Carlo is the son of General Cesariano. Kumusta? Okay lang. Mag-join ka ngayon? I'm just gonna watch. Okay. So, kailan kayo dumating Dito sa Chicago. sa Chicago? Mga ano na 1 week. 1 week na. Nag-land trip lang kayo? Land Long lang, drive. 15 hours. Wala namang storm along the way? Wala naman. Okay. Perfect naman. Okay, thank you for Alright. visiting us. Okay, thanks. Okay, and here we have the son of General Alexander Riano. Salamat kayo sa t-shirt. Daghang salamat. Fresh from Manila. Yes! Yay! Yung mga fans mo nagsisigawan. Hi daw. Okay, may hapon, gikan dire sa Chicago, Illinois, dungan ang CDR Airsoft Motocross and the Mountain Bike Group. Okay. Okay, thank you. Okay. Okay, dere mga kaigsonan ang ato ang diplomat from Washington DC, Fred. Yes, Slick. Thank you for coming. It's our honor. Ang naka-join mo na mo karon dire. In a little while magsugod na ta, pero happy kami nga naabot mo. Unya ang atong mga friends and fans from all over the world magtanaw karon. Salamat kay Alec. Gusto ka na i-greet sa atong mga fans sa Maras? Mga kababayan ko sa Tagamaras. Dan na mapialum. At si Bano ni sa Manil. Ta doon, Ta doon di na. masunay. Di na masunay. Thank you. Okay. Mo appeal na siya karon sa atong competition mga kaigsunan ang iyang gamiton katong Marui from Japan. Okay, dere atong interviewon ang atong pinanggang General Alexander Riano. Ang akong magulang gikan sa Sindangan. We're so happy nga naadjud ka karon kuyog namo. Oo, first time na ako din sa Chicago. Nakita na ako, naghanda sa mga activities. And I'm happy to see Sindanganon sana those from Zamboanga del Norte.
niya, mga Armada activities and tapok-tapok. These are very good activities. Ay bawa ta, parang layo-layo ta sa Zamboanga del Norte, but with these activities, ma-inspire. Magkatapok. And I'm happy nga. Niya, huwag naka-appeal ko. Karong adlaw lang. And so first name mo visit to Chicago? Beer na first time. First time. Yeah. And sa may nung how do you like our weather here in Chicago? Oh, ingon sila nga weather karon murag muni summer ninyo. But for us, gikan sa Pilipinas, this is more than Baguio City. Kung kamo palington karon, kamusan, murag nanggahi mi sa Kabugnaw. So, but I'm happy nga na I have met many Zamboanga del Norte, especially Sindangan, o dili lang kami, dugay yun na istoryahay, nagang kayo laging pagkaon, murag we're gaining weight in our stay. Pista mi rin sige mga kaigsunan kay happy kami nga nagkatapok mo. Binagyan ng atong bisita nga dugay na natong wala na kita. Dayon, ang atong mga friends and fans from Sindangan nagtayo. Hi to Lula Gloria. Oy. Atong mga konsihalis diha. Maski layo sila. Hindi makita na to. Kaya magawas man nila. Salamat sa internet nga mo ay nakapa-close gyapon nato maski lagyo ta. Dayon from here you're going to LA? Ugma pohon makita na to ang mga tasindangano dinhi sa Chicago, and I hope na naghandaghan atong makita ug from there mabalik ta sa Washington DC and visit some of the places somewhere in the north na sa New York. Okay. Para makita na sad nato ang kanatong mga kababayan. So from there pauli mi balik na mo sa we'll stay about 4 days sa LA, visit Las Vegas. Daghan butang mga kababayan sa tayo. LA. Daghan. Ang nag-host na ako dito, sila Dudong Rayloy, sila ni Sancho, sila Chanyo. And kompleto ang programa nila. And I'm happy nga sa tanang lugar nga naandiyan ako din sa US, nagkayalo sa dili lang katong dito sa West Coast, but din sa even sa East Coast naman doon ako. And I'm happy, and daghan tang mga dalisindangan na dugay na nako ang makita. Karon kita yun na maayo man sa din pagkabuhi din maski tugnaw. Summer ko na Tugnaw gyud wala pagali kay mi sa pagkakaron kuan gali nga weather sa amo init na ni siya for winter. Dapat karon daghan ng snow pero wala kay ni snow dire. Pero anyway padulong ka sa mainit nga lugar, padulong ka o California, dami ko ilang panahon dito. Sige, General. Thank you. Okay, good luck. Good luck sa activity karon. Okay. Dire mga kaigsunan ang atong competitors, no? DYC. The president of DYC, Mr. Alvin Ang, and former president sa DYC, Rem Shenes. Thank you kay inyong pag-join karon sa atong first nga tournament. Unsa may inyong ika-istorya sa atong attendance karon? Well attended, so we're always first time. So, syempre, we learn from this. Maybe we'll improve, we'll get better as we go on. So, good luck, CDR, for this activity. Rem, do you think someday makahimo ta og tournament sa Hudiaka? Oh, kana yun. I think that would be a good idea. Good idea na. Salamat una sa tanan, salamat aga. CDR pag-imbita ng sa DYC. Kata yung ingon sa gapo ni, daghata mga enthusiastic ng mga pistolero, no? Mga armado puro. So, gapo niya ang learning curve, hopefully maka-gain ta og suporta sa mga players. Then hopefully ato ning may sugyot nato ni dito sa sa kauluhan sa Hudiaka sa Samnay para kami So good luck sa tanang mga participant.
kami ni President Alvin, ready namin sa representant sa Saan? policy. Saan? Okay mga kaigsunan, magsugod na gyud kuno ta. So balik may karong taud-taud kay among ipakita kaninyo ang tournament. Gikan dire sa balay ni Polcho, kininyong higala Aga Gomez.
Di ba? Nakita ninyo mahigala. Nakita ninyo yung uban na taranta. No? Wala pa kayo mahuman tong uban o tumba. Nanaga na. Ang usay uban kaning ang amo ang gihimong airsoft shooters competition mahigala, shooting competition. First time pa maguna mo. So aduna may mga errors mo ginagmay. So sa pamilya lang namo ni. Mo nang ga-invite rami og mga invitational na ni, no? Kay og amo ang inviteon tanan. So dili na mahurot na mo og dili na mo mapasulod tanan tungod kay balay lang kini dito ni gihimo sa garage. Then pagkahuman mudagan mi sa kusina na adun pud mi i-shoot dit na po mi targeton dito sa gawas para lang ma-consume na mo ang play sa balay, no? Og magpasalamat usab kita sa to ang kauban sa Chicago Red Raiders si CDR 19 si Paul Theo sa iyang kapikas sa kinabuhi si Ans Fernando Chu sa sila mo ini host sa maong competition, no? I mean sa lugar nga among gihimuan sa competition. Okay na, di ba? Ang ikaduha nga sa kuha, makita ninyo, paspas kayo, di ba? Muna si Lito Lapid. Una, okay kayo. Kuha tanan. Kaya naatoy 18 ka targets. Unya naarami 24 ka mga beads bala. So among gikuan tong 12 ra. Pilam to 12. 12 then 12 okay 24. So duha ka kuha na mo magamit, duha ka magazine tag 12 ra kay ang uban nga mga pusil 14 may sulod pero gi-12 ra namo kay og ila ko nung sudlan og i-full gid nila dili na pud kuno mugana ang ila ang magazine. So among gi-12 so aduna lang may mga pipila ka mga extra nga bala. So kinahanglan igo tumba jud, no? Dayon ikaduha na kong try kay ikaduha man to nga mo balik ha og tira sus na sa pagayon sa nga pagtira na ko dito sa last katubito dito sa kusina pas nilan ni kagar medyo ang hangin mihinay na nya dili na siya kabuga atong bibs sa katong mga pilit di na siya kabuga ingkuan ni na ay upat kabuk na bilin nya kada mabilin na ami penalty nga 5 seconds penalty kada target nga mabilin. So na ako'y upat so 20 seconds ang additional nga gibutang sa ako ang kuan kaning akong time. Sus may gala pagkalingaw kaya. Okay. Ay mo kawala diha kay atuan na pud mahigala ipakita kaninyo ang shooters unsa na ba ni shoot off no papaspasay ni Mingila pariha mog targets diri pikas duha ka buok no drone pero may draw magpaspasan sa kuan ba pusil diri sa pikas pariha sila target diri pus pikas pariha target so inyo ning makita karon taud-taud ang uban nataranta ang uban ang ako pastilan kami may una kay ako may una na kabunot duhami kauban sa si Billy Bailosis no Bailosis sus pastilan gigatuo ko ako nitong gibutangan og mga kay si Otto man ako tanan ako to bala ako atanan na natoy gas kumpleto na wa mo kabalo nga katong usa nga nako nga magazine na man daily hinay ra kay ba unya siyempre dugay na sa imo ang holster to unya pag shooting na makita ninyo ako igasugod makita ninyo pag abot dito sa ubos makita ninyo hurot na kuan naalay na bilin brag tulo kay pag shoot na kuan na napay hangin pero dili na niya kaya luwaon tong kuan bibis di na kaya malagpot tong bibis di na kaya nga unsa ni mutira so kay kulang na ang hangin ingko pas dilan way siguro nga mudaog ta ato mahigala pero di malas man so di malas gyud og pildi man galing pildi gyud no wala na daghang reklamo okay mahigala ayo mo kawala dia aron makita ninyo ug usab mahigala
apil po ang ilaang mga kapiga sa kinabuhi, girlfriend, no, boyfriend ug naa dito, apil po siya shoot off, no. So ayaw mo kawala din ha, kay among ipakita usab kaninyo ang first CDR airsoft, no, shooters, practical shooting competition ang shoot off. Ayaw mo kawala, tanawan ninyo.
kaigsunan, finally nakabalik ta nga Nanay Sounds na limtan sa atong kameraman ang microphone ugon. Pero karon ato na ipakita kaninyo. Kine ang mga gwapo ne. Si Tang Select Tang Select from DYC o si Tam Cross. Flex ko na flex kaya request ang wow hanep mga gigsunan. Okay, shooters ready. Dugay ko ako. Nidawag na ko sa Tam Cross mga kaigsunan ika-duha ng higayon. Pasama sa Swerte. Teka muna, mukhang mga nakahilira dito yung mga second place lang ha. Second place to, second place to. second place sige. Typin. Ang second place mo? Second. Second ka pa na, second. Like, second? Second. Okay. Patong $25. Magkano shipping binayad mo? Shooters ready. Ready? Go! Final four, Marvin, Paul, Tommy, and Sapa. Lester. Dua na. So, saan mo pag-determine? Okay, kani ang pinaka-semifinals ng yun mga kaigzona, no? Lester from Dipolog and Marvin from Aurora Province, Baler Bukidnon, Baler de ay, Aurora. Going to the finals. First, second, fighting for third. Aurora Baler. Mga kaigsunan, semifinals, no? Tommy versus Polcho, no? Tam Cross versus Steven Segal. Okay. Mga kaigsunan, sa di pa na ko introduce ninyo ang modula sa Fight for Third. Look at my figure now. Finally, mga kaigsunan, maabot na ta sa finals, no? Kini, good, ang mudaw gani mo makakuha sa ganti nga third place. Lester with us from Dipolog City, Prince Charming, o Tam Cross Gyapon from Dinocot. Okay, shooters, ready? Hands to your head. Hands to your Head. Awin. Go! Mana? Okay. Mga kaisunan, it's official, no? Lester with us, may nakakuha sa ito ang ikatulong. Ganti. Ako man dato pero akong give up. Okay, karon. Sa championship mga kaigsunan ang tagiya sa balay, mailhan yun nato nga sige nga practice kay nakaabot yun sa championship. Na home court advantage, no? Home court advantage. Okay, karon finals na nino. Si Paul Cho versus Marvin Go.
No, puro insect din kaaway mga kaigsunan. Ang third supposed to be si Taipin Wang, pero wala ka practice gipilde, no? Ato sa ni sila katagag time nga mo relax mga 30 minutes stretching para mo lose kamay ang fats, no? Okay. Shooters, ready? Hands to your head. Go! Ang bilis ni Marvin Go. Marvin Go mga kaigsunan, na second ganiha karon na first yun. Wa gihapon ko naninood. Congratulations, sir. Congratulations. Mga kaigsunan, kinatong sports di lang ni para sa mga bana, no? Apil ang atong mga gwapang esposa. Di adere ang asawa ni Taipin Wang from Dipolog City. O dire ang asawa sa Navy na to nga amigo, Ma'am Rosa Magbanwa Sanoy from Manukan. Okay, shooters ready? Excuse. Sorry. Go! Okay, ang nidaog sa round 1 si Ma'am Sorelia, no? Ang ato ang asawa sa Navy nga taga California. Okay, congratulations Ma'am Rosa. Next round, Yan Yan versus Mrs. Andrada. Yan Yan is from Team Tamyan, no? Taga kuan sila mga tigsunan. Elston. Ang kontra niya taga kuan Diversey, no? Ang asawa sa pastor. Atong tanawon ning asawa sa pastor versus asawa ni Tom Cruise. Okay. Makita ninyo ang mga bana, mga caring kayo mga kaigsunan, no? Diha ninyo makita unsa ka caring ang mga bana. Ipakita tingni. Siya na bahala, James, kasi yung komportable niya. So kanang mga wapay asawa, magdali-dali upay tag-asawa para namoy i-care. Are you ready? Are you ready? Hands to your head. Shooters ready. Go! Sila magbumabay. Awan mo nga tayo lalim. Mulai si Tom Cruise dito. Ang nidaog mga kaigsunan. Ang nidaog mga kaigsunan si Ma'am, no? Tom Cruise, ang asawa ni Tom Cruise si Ma'am Cruise. Congratulations, Ma'am. Anak ko yung sulod, pag-anak. Yung sama na pag-anak. Ready na ka? Stay lang ka. Isnaway na ka na. Ha? Ayaw kay silig na. Practice na push up din. Paglagay mo doon. Dito na. Pagkaubos. Release. Unya, kurot na bitaw. Mulak man siya. Muana man siya. Saba na ko yung i-release. Muana man siya. Aya, kini sa ipislin ni mo na siya. Kuha kag usa. Ano to siya? Paano to siya? Goodness! Ayaw pa doon. Ayaw pa doon. I-confuse pa na. Laysa hang. Mga bana ka ma. Color coding pa sila, oh. Color coding oh. From Team RL. Florence? Rodolfo Lobendol. Okay, coaches ko ng tao. Karon mga kaigsunan, makita niyo ang mga asawa, no? Ang asawa ni Mr. Paul Cho. O asawa ni Aga Gomez. Okay, shooters, ready? Unsa anak to no? Hands to your head. Hands to your head. Hands to your head. Hands to your head, girls. Legs like this. Okay. Hands to your
Hands to your head. Okay. Tapos si Giling. Shoulders ready. Go! Wala, oy. Bali na. Okay. Go. Congratulations, madam. Congratulations, Ann. Congratulations. O karon yung makita ang final sa atong mga maanyag ng mga asawa, no? Atong interviewon ng mga spectators, no? Mr. Sabiron, what can you say about the event today? Oh, the event today? Cool. Ang ato ang Prince Charming. I don't want it. Di ba interview? Kabalo ba mo nga ang tigulang anis dagan ng bedsore kay wala na takili-takili. Kay sige o ga-practice pero wala ni tao karon. Dayon diri nga side atong mga tanon ang sweetheart, sweet lovers nga gapuyo sa unsay address ninyo? Love. Dear love. Dear love. Grabe ka sweet ang magtayon dear love. Padongga ko na to ina I love you baby. I love you. Pastilan mga kaibigan. Bebe, ana ba? Ana, bebe. Ano, bebe, ana, right, kali mo, right, man. Sepia, right and left. Karon, mauna ni ang final sa mga babae, mga kaigsunan, no? Tulo na sila kabuk si Rosalie, si Ann, o si Yanyan, no? Ang pinakagamay o time, mao'y atong mahimong first, dayon ang ubos-ubos second and third. Busa din nato langay-langayon, sugda na nato. Okay, are you ready, Ma'am Chu? Yeah. Si Ma'am Chu ready na. Okay. Timer na yan. Teka ng timer, nakakit sa tunga. Shooters, ready? Pag-rinig mo daw. Wow! Ano? Tagsaray ko, no? Tayo lang na sa culture. Manilingan. Nakashades ko na sa ako? Ang gusto ka pato ba? Shades. Ka. Release ka, release ka sa side. Yan. Release. Wala. Mag-iisa lang. Yan! Na first timer ko ganun. 37-15. Mao ko to si Ma'am Chu, mga kigsunan 37-15, no? Pinaka gamay nga time so far. Siya pa man ito. Sunod si Ma'am Yanyan Cruz, ang bana ni Tam, asawa ni Tam Cruz. Yan, ready? So kung makadungog kag pisil kay gona na siya. Okay. Hands to your head. Hands to your head. Shooters ready. Go. Pas po. Wow. Ayaw. Wow. Isang balang. Wala! Wala! 13 ni Tito. Gilopig ang time ni Tani. Agad ko kanina! Ikaw! Hindi na ako naibutan sa babae, sa lalaki. Rose. Mga kaisunan, ang last shooter na to karong gabi na. Walay lain ang asawa sa Navy. Ma'am Rosa. Okay. Ma'am, ready na ma'am? Okay. Kung makadungog kayo kami, meaning let's go, ha? Okay guys, ready? Go! Mga kaisunan. Di na sila. Ibuno! Ibuno! Hindi!
Ang buyok sa hangin. Ay, bawa na, kahit bawa na. Ganto lang tayo. Kailangan ko lang na may hangin para makigo. Thirty-four, 31. Na nakuha na to, natali na yun ni Sir Vince Chu ang ato ang result. Sir, ang atong official ko ano, tigtali sa score. Ang atong programa gikan sa Dolls Poultry Farm. Ang nidaog sir, dili, sponsored by Dolls Poultry Farm. Dili, Chu Swimming Pool, Dipolog City. Okay. Ang third place, walain kundi si Ma'am Ange Chu, no? 37.15. Second, 34.31. Second si Ma'am Rosa Lee. Rosalie. Ang atong champion. champion walain kundi ang asawa ni Tom Cruise si Ma'am. Ma'am Yan Cruz. Yan ang atong award mga kaigsonan. Hindi na kayo. Kunya ka tong ganina nga. Okay mga kaigsonan, atong hatagag award karon no, magsugod na ta, atong hatagag award ang mga ning daok. Pero sa di pa ta mo adto sa mga champions of champions, atong hatagan og award ning ang atong mga junior shooters no. Unho na to tawag si Nico Ang. Nico. That's your award. This is your award. You have Money in to there. fill this with Pellets. you have to fill this with money and then we'll buy some more guns. Okay? Yeah! Okay, congratulations. Okay. Okay, next. This award goes to Junior Ryan Chenes. Congratulations. Lake, sa? Oh, sorry. Puro man siya pagkatago. Okay. Karon maghatag-tag award sa shootout. Women shootout. Third place. Third place goes to Ma'am Ange. Ange Chu. Okay. Matungagan mo ko na tungkuan. Ange Chu. Bitaw. Pakpak katanan for Ange. Okay. Third set tulo sila no. Third siya sa champions. Dawata ka ng PVC nga adunay aluminum sa taas. O ganun na Describe, sticker sir. gamay. No, dako kaya itong gasto ni mga hilap 40 pesos kaya na. So na ay beads diha, ay lang nang hilap di kay mga hagbo mo niya. Okay, thank you. Bahalag third ka. $2. Pag nakita nila nga usara ang bola, buray akong first. Okay. Okay, ang sunod. Sa second place mga kaigsunan sa atong shootout, ladies shootout, no? Padulong ni sa award ni Ma'am Rosa. Rosa. Woohoo! Congratulations, Ma'am. Thank you. Ga-training yun, ga-training. Dawata kaning 12 inches nga PVC. Okay, ang third, ang third, naingo ko third kay ikatulo. Meaning, katulo siya na champion, no? Ni Daog. Utang na lang shoot out na. Ang ni Daog ganing tropiha, walay lain ang asawa ni Tom Cruise, si Ma'am Yanyan Cruz. Magaling wala ni apil sa lalaki kay mara napil din mo ta. Congratulations, madam. First place. Okay. Wala na siya. Okay mga kaigsunan, ang naka-third sa ato ang shootout karong gabi na way lain kundi ang atong Prince Charming from Dipolog City. Lester with us! Congratulations, son. Out of 47 shooters, number 3. Thank you. Ulang na. Balik dito sa. Ulang pa. Dili, wala. Okay mga kaigsunan, second place, no? Second place goes to Second place goes to yours truly. Second place goes to Mr. Paul Cho. Thank you. Salamat, sir. Nato ay pangutana, pwede ba ni magamit sa lababo? Hindi Kumaklag. Sa baul na, sa baul. Congratulations. Salamat. Okay. Magtakal para yan, nakubita. Ang atong champion sa shootout mga kaigsunan.
Taas kayo yung trophy, no? Pero pakiton sa tamo sa ako nadawat mas taas ni kini ako nadawat last year mga kaigsunan. Mas taas, mas daghan og bula-bula. Ang nigaog mga kaigsunan walay lain from Manila City. Aurora Province, Aurora Province. Mr. Marvin, go. Thank you. Thank you, CDR. Thank you sa nag-organize. Okay, mo speeches, Marvin. The best. First years of competition nyo, the best. Thank you. Next time, sana have fun lang. Tsaka shoot and shoot and shoot. Thank you. Thank you. Ladies, okay mga kaigsunan, ang pinaka-elite sa mga men's, no? Kini, walay lain. Okay mga kaigsunan, ang pinaka-elite sa mga women, no? Pastilan ang mga asawa, gikulban ang mga banang gatanaw. Ang nakakuha sa third place goes to Mrs. Surelia. For kids. Thank you. Thank you. Pasalamat sa imong husband nga gatanaw karon. Oh, thank you sa akong husband, sa ako ang coach. Thank you so much. Kasi lang ina para sa imo ni. This is for him. Dong, para imo ni Dong. Dong, imuhan na. Okay. Ang nakakuha sa second place mga kaigsunan. This is close. Train dyan ayo ni Tam Cross. Hindi walay lain kundi si Ma'am Yan Yan. Congrats, Ma'am. Thank you. Kiss board. Tam. Yes, Yan. Lord. Ang champion! Kini! Og si Tam Yan ni Kiss kini grabe yun eh. Grabe English. Asa man nagmukis? Kini walay lain kundi si Mrs. Wang. Mrs. Wang! Ang champion sa mga babae. Congrats, Ma'am. Mr. Wang, pwede mo na ito ma-request si Flavio mo. Okay, picture. Walay kiss? Wala, sa aping lang. Sa hair, mambot. Og mao kato ang ato ang contest karong adlaw mga kigsulan. Salamat sa tanan. Ikan dire sa lugar ni Polchok kini inyong higala Aga Gomez og si Kimpi De Leon as nalibog na siya. Okay, may kala mo hatag sa tao ka. Pasalamat sa ato mga sponsor no, ang H2X sa Balabal Balita, ang Paul Chu Elementary School. Yang residency yang gihimo nga ato Firing squad. competition ko tana airsoft kaloy sa Diyos tanawa ang floor palihog sa ubos dagan bayig na po lang ko ni wala na yun kuno siya after 30 years no. So anyway wasle problema lang dila ni sila hilaptan kay mutubo lang siya murag munggos na gala no. So magpasalamat niyo sa DYC nga ni appeal competition sa Chicago Dirt Riders first practical shooting competition Ang basement. mo ang tagya sa basement sa paintball no. Si Happy Commando si Tatay Wise Roses nga to ang usab sa guest si Marvin o uban nga ni apel kay salamat mga asawa nga gaandam sa pagkaon. Salamat kayo. Mga asawa nga niandam sa pagkaon no. Katong nagdala og mga pagkaon kay salamat niyo tanan. So din na lang kita. Oh, usab mo higala ato kalimtan ang ato hapit yun malimta. Pinanggang. Si General Yano mahigala din lang siya. O ang iyang mga kauban, si Fred, ang ato ang diplomat gikan pa sa Washington, ang pamilya nila, thank you kayo sa pagduyog ninyo kanamo, no? Maski dugay kay tanahuman, ni duyog yun sila, ni stay yun sila, taman-taman. Dugay mi na human mahigala pero enjoy kay mi tanan no sa first competition shooting ni sa CDR Airsoft Shooters. So magkikita-kita na punta sa sunod nga higayon. Kay every month ni namo kay mo mga hilala hantod nga amo ang tigba kay motor series o amo ang last nga final mahigala sa December mo na ihatag sa mga awards sa champions sa mga shooters mahigala. Diha nga taman ninoon pre. Okay, birahin na pre. Mga nagkataon kay mo. Dire namin katok, dire namin kita kutob. Atin ni si Aga Gumas gikan sa
L team Sheriff. Okay, may gala kini Sandy Sangkap ang security team ng Lawrence. Pasensya mo mga security. Tildita no. Pero sunod nga gayon, mubawi ta. Sandy Sangkap to mga kigsunan. Habal balita. Bye-bye. Kinis Aga Gomez. Bye-bye. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Happy Valentine's! Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Yeah! Valentine's Day! Para na to si Paul Olimpio. Alright! Okay, may higala. Basti lang lingawa kay na mo mahigala, no? So, mo kito mo ang kinatibukaan nga first gyud nga mong gihimo nga airsoft, no? Practical shooting competition sa Chicago Dead Riders Airsoft Shooters mahigala, no? Mo to mo ang bag-o na pod nga kalingawan. I hope nga katong uban pod nga mga friends na to pwede mo appeal sab no sa sunod nga higayon. Karong Sunday aduna may kuano sab competition kini gi-sponsoran kini ni CDR 18 Cari Santos ang airsoft shooting tournament, no? So magkita-kita na sab kami karong Domingo o mahigala mao kini ato ang result, no? Inyo naman nakita dito. So ato ang lang i-review, no, ang airsoft result, no? Og usab before ta mo hatag sa resulta mga higala ato sang tagaan nig pagtagad ning ato ang special guest, no, si General Alexander Yano mga higala ug iya ang mga kauban. Salamat kayo sir sa imo ang pagtambong sa mo ang competition, no. It's our honor nga nakita ka namo, no. Og usab mahigala mao kini ang ato ang result sa airsoft shooters shooting competition, no. Ang men's category nakuha sa third place ni Vince Tew. Ang second nakuha ni Marvin Go. First ni Jimar Andrada. Women's category third ni Rosalie Sanoy. Second ni Yanyan Silimen. First nakuha ni Ria Agustin. Ang shoot-off mahigala men's category nakuha ni Clester Ruedas ang ikatulo nga dapit. Ni Paul Tew ang ikaduha o ang first nakuha ni Marvin Go. O sa women's shoot-off competition category ang ikatulo nakuha ni Ans Fernando Tew. Ang second nakuha ni Rosalie Sanoy. Ang una nakuha ni Yanyan Silimen. Okay, mahigala. Murag wala naman kita panahon, no? Murag na hurot naman nato istorya tanan. So daghang salamat kaninyo, no, sa inyong paglingkod diha sa usa ka oras kapin, no, natong panaginistorya. And I hope na enjoy mo sa among gipakita nga video sa amo ang mga activities sa Chicago Dead Riders, ang amo ang bag-ong kalingawan, ang CDR airsoft shooters, no, ang amo ang airsoft shooting. So mga higala, magpasalamat usab kita sa sponsor, no, ang H2X habal-habal balita, ang Z4X Extreme, no, ang Chicago Dead Riders o ang CDR Extreme. Okay, og happy Valentine's sa mga adunay mga hinigugma katong wala pa pareha nako mo greet na lang ko ninyo happy Valentine's. Aduna ko pick up line, no, gikan ni Miriam, no. Babae, saan ka ba? Saan ba tayo sa Valentine's? Lalaki, sa sementeryo. Babae, bakit? Lalaki, para maipakita ko sa iyo na patay ako sa iyo. Happy Valentine's mga higala. O before ta mawala, ato ni i-greeting ato mga habal-habal fans, no, sa ato ang H2X greetings, habal-habal hello ni Joyce Asakura diha sa Zamboanga City, Nancy Samyus Oy sa Sindangan sa Mundo Norte, Faith Tinala Hayes sa Dublin, Ireland, Eddie Carion Sinis sa Chicago, ug si Agaw Tina Calves de Lompinis nga naa karon sa Manila ga trabaho. Og usab katong uban nga atong mga habal-habal fans ug gusto mong magpa-greet, no, atong i-greet ng inyong ipadala lang sa habal-habal balita at aol.com, no. Og di pa ta friends, so mag-friends ta dito sa Facebook Sandy Sangkap. So isulat ibutan lang niyo sa inbox ang inyong kinsa inyong ipag-greet. Ayaw kalimtang inyong lugar, ang syudad, no, lugar o asa mga country mahigala para atong istorya tanan, no. O gusabog di pa mo
amigo ni Aga po sa Facebook, pwede po niya to ni Aga Gomez, no? Pangita lang sa Facebook. O sa ato ang account sa Facebook, pwede ninyo i-type sa browser ninyo habalhabalbalita.com, i-direct mo dito sa tong habal-habal account sa Facebook, or i-search ninyo sa Facebook ang Rian Lake Production. Okay, mahigala, wala naman kita igong panahon. So I hope na magkita-kita na po sa kita sunod, no? Ngayon, kini si Sandy Sangkap para sa Habal-Habal Balita. Bye-bye! Mukanta ko. People say that I'm a fool. Well, I don't know. At least I found out what it takes to be strong. I've been dreaming all day long of drifted clouds. At least what I would choose not to say. No, I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you find the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Say good morning to